Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Juvie. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, some good things never last. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kinig sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Juvie. Babe, nakoy da nga pagkaon para nimo. Juvie, Oh, nga naman ka. Murali ka guwa malipay nga gianiti ka si mo opisina. kaya mo magkukunsay rason nga nung niyani ka? Para maghatod lagi pagkaon nimo. Ay, man ko Unsa man ginala, ni- Juvie. Oh, Kailan kay ko nimo? Gituyo nimo nga pagkalitan ko nimo og anhi, kay tan-aw nimo naab ako'y laing babae dinhi. oh. Dale, Wa man ka makatingog. Sakto ko no. Nakailan na kay ko nimo. Sinusam ko kay kanta ko. kinagduda man gyud ko nga na may relasyon na tong Karen. Wala gani ayo, Juvie. Mas may pagundango na ni nato. Unsa? Dale, ayaw pagsultian na. Nato. Buwag na ta. Dale. Husto na. Ayaw na paghilak na. Sakit lagi kaayo ba? Sa'yo na gid kaayo sa gibuhi. Ayaw naman tay mahimo, ana. Ako magiling saba. Sakto si Dale, ma. Sobra na ko kasilosa. Bisag wa ko ebidensya. Binuang man eh. Dili gini tinuod ng tanang instinct sa babae, tinuod. Karon nga naminaw ko sa kong instinct, nakapamasangil pa ko ni Dale. Bugo ko. Bugo kong dako. Juvie. Hangtod karon. Naapagyapon ang ako pagmahay. Kung mabalik pa lang utan ako sa una. Nga kung wa pa ko magtinoksik. Kung wa pa ko magsigig selos. Dili unta mi magkabuwag. Diusikan lagi na ako si Dale tungod kinagpada ako sa kong mga sayop kapag duda. O kung makauyab ka, di ko balik. Maunay wag tango na ako nga batasan. Ako na una. Ipilay na tika og lain. Ha? Bago pa ganiming nagbuwag? Ano di oy? Oy. Ay huwat ta oy nga. Magpaabot ka nga makauyab si Del o na ka mag-uyab og balik. Yads. Yaj, gwapa ka. Single. Batanon. Ako pa ni mo, no? Pag-enjoy sa mong life. Ay pag sige ugmao itong Del, oy. Basta lang to siya. Kaya natagan tika ko ikaawan mo sa imong future. Kinsa man na ba? Yaj, si Arnel. Arnel, si Jovi. Hi, Juvie. Hello? Yads, diin man mo nakaila, uy. Pagod nang ihayal sa trabahoan, oy. Sige ha, kamo na bahala nga. Mag-ila-ila sa usa, kaya pa ko importanteng lakaw.
Ha? Tapos, So, asam ta? Salamat kayo sa paghatod ni mo nako ha. Ayaw pa salamat eh. Nga naman, di nakamusap. Tanaw na to. Bitaw, thank you. Nag-enjoy kayo ko sa atong gitanaw sa sine o sa atong laag-laag sa mall. Salamat, Sad. So, chat-chat na ako niya ta, ha? Sige, amping. nalipay ko para ni mo yan. Maayos ang kikang mamili, good. Unya. Kung manguyab si Arnel ni mo, ha? Imong sugton? Ha? Yats? Tinuod ka? Gisugot ako ni mo? O, Arnel. Magkasinabot man ta. So, unsa pa may dugay-dugayan, di ba? Salamat, Joby. I love you. I love you too. Bisit, kinibahan eh. Ha? Ngano ka? Unsay problema nimo? Joby, nako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? Nganong murag na problema man ka? Joby, nako'y anak. Unsa? Sorry kung karon pa ko nisulti ni mo ini. Unta di ka masukot ako. Nakasabot ko. Oo niya. Gusto kong makakita sa bata, pero di mo sugot ang akong ex. Bisit kinibahan eh. Taas kay Garbo. Among-among niya nga mo anak. Arnel, ayaw pag-ingon ana. Inahan ba igyapon na si mong anak? Unsa man di ay gusto mahitabo sa imong ex? Di siya musugot nga hulman ko ang bata nga wa siya. So, magkita mong tulo? Oo, unta. Pero, ikaw mo ko nga akong gihunaw na. Pero ang ako rang yung anak mo yung akong tuyo. Promise. Kundi pa lang nga, di na ko makakita sa akong ex. Shh. Enough na, okay? Nakasabot ko. Dili nakakinahanglang mo explain. O, sige. Pagkikita nila aron makakita kasi mong anak. Salamat, Jovi. Salamat. Ha? Ano sigot man ka, uy? Okay na ni mo. Sa tinuod lang, nagrigor ang akong utok, Yats. Oh. Pero dili ko gusto mupugong niya. Di ba ni saad naman ko nga dili na ko magpinariha sa una? Dili na ko gusto mawa si Arnel na ko tungod lang sa akong pagkaselosa. Sa akong pagkaparanoid. Oh, yad. O niya, kumusta man ninyong lakaw? Ay, maugapon eh. Nagbat-chat ko sa akong ex. Kay, mamoy magbuot sa tanang butang nga akong ihatag sa bata noon. Hasta nga akong ihatag para sa akong anak, iya pang ilugon. Ingon anak man ginang mga inahan, Arnel. Protective lang gid kayo sa inyong anak. Pero wasa ko ihatag nga makadaot sa akong anak ko eh. Sagdi na lang good na good. Sabta na lang na. Ang importante nga makakita ka o makauban nimo ang imong anak.
Dali, Bi. Huwag tangon ka ng imong sapot, Bi. Matuon ko, Jovi. Wakoy gana ron. Di ka po isa ko. Arnel. Hain man si Arnel. Wa man lagi mo uban dinhi. Nagkita sila sa iyang anak ma o sa iyang ex. Nak, nakasabot man ko no nga gihatag nimo ang imong tanang pagsabot ni Arnel. Pero ayaw lang kaayo palabig pakampante ha. Dili ko gusto masakitan ka og usap. Ma, Jovi. Di na ko. Undangon na niya na to. unsa? Ay, nga naman. Unsa may problema? Wa man tay problema, Arnel, di ba? Gisabot ka. Nakay kagawasan. Nga naman makigbuwag man ka. Sorry, pero... Nagkasinabot na migbalik sa kong ex. Unsa? Huh? Grabe ka. Ang akong giingon nimo nga sabta ang imong ex. Sabta siya pero dili to the point ka magkasinabot mo balik. Giluagan natin ka kay dili ko gustong matuok ka. Pero mo na din ibuhato nimo. Jovi, sorry. Naglibog na ko kung sinabuhat ako sa'yo. Gisabot na ko siya. Wa ko magduda niya. Og daning kamot ko nga dili mi mag-away. Pero maulang gihapon. Gibiyaan gihapon ko niya. Jovi? Karen, di ba? Ang kauban ni Dale sa una sa trabaho. Oh. Abi ni mo, dugay na unta kay kung gusto makikistorya ni mo. Bahin sa unsa man. Dugay na ko gusto mangayog pa saylo nga. Gibuang ka na mong Dale sa una sa uyab pa mo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod gid ang ako mga pagduda. Oh. Og nakonsensya kay ko sa mong gibuhat. Maong sorry. Sakto ginagid ang akong instinct. Animal siya. Gi-question pa na ako akong kaugalingon. Nagtuo ko nga ako mao'y sayop. Bisag ko sa gid no? Natural na gid sa mga lalaki nga mangitaglain. Pasaylo ako, Jovi. Mapasaylo ti ka, Karen. Pero dili na ko mapasaylo ang tanang lalaki nga nagpasakit na ako. Sukad adto, wa na gid ko musurog sa karelasyon. Mahadlok na ko nga masakitan og usab. Mahadlok ko nga mubati og kalipay. Kay nahibaw ko nga tugbangan naggihapon dayon ni og grabing kasakit. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.